Yun, meron na. Kaya usap kami. Nagkong patigay dahil. Tapit. Wow, biyahe. Yun, rush. Nagras. Mm. Wow. Mm. Yun. Live life golden, yeah we're golden, baby girl we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. Ay, gumaliw ni Sik. Pagpatay ka? Patay na. Patay. Yun. Okay na magaling na. Patay. Kung sino matira matibay. Let's go! Ay, yun na ko na ka. Ay, galay. Ay, kagpaan na mong kuhan. Fuck! Mga UG! UG na is fuck! Mga UG lang na sila tanan? Oo. Oo. Ang usapan Dun. as. Okay, tupad raman dyan. Wala ko ng kanda, wala ko diya. Ano man? Lahi ang bobo. I-kick na ka na mo. Hello, wala yun. Hello, kita niya ang kauban. Kani. Ah! Wala, dahil! Si Jesse. Sorry bro. Kisa to ako napatay. UG. Le? Si Justin, Justin. Le? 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 Ako rin kuhan ko pusil. Matay ko. Nang may tambing. Ano na mo, oy? Nabuhi ko sila tuloy. Iwan na kami. Ba't? Animal nilag ko. Urot sila. Dapat no? Tigutan guys. Nice building eh. Kriminal nila. Gapit, ano? Naroon siya. Gapit may ka? Nice building. Nasa ka ng Pinos. Pinos na nalas. Pinos. Ala. Uy. Tigutan. Ako ka nang gano'n, natiga-tiga mo. Hoy. Tupad raman ni. Ito dyan. Talo na ka mo. Ito pa doon mo dahil. Nagdadawa na. Nagtuwa tuloy. Lagi na. Nagatang nila to. One. That's big house. Nas big cross ako. Building. Oh, sunod. Nanisod na. Bagsak na ilan ko ano. Uy! Ayaw sorry. Ang Yuji mo, Yuji ka patay. Arena. Ala, kasakit! Nasa top po, sa kanan to. Gamay kig life. Sa parkour di, ubos. Sakon, lapit ng lapit. Lapit.
Ay, mau din ito cover yun ito. Batas. Nadiri. Ano sa? Wala, it's my gas. My gas. Talaga kaya yun. Ano sila? Kaya yun. Cheering. Patay na to. Reset lang yun. Ano sila? Wait. Malipit na sa to. Patay day. Tatay de ha? Giro kayo. Labas. Namatay. Papadalinan mo to ate? Papadalinan mo sila dahil? Dalawan na be. Bag. Sorry. Matag. Katsawan no? Sabi sa bahay. Namatay. Lingaw. Purot na sila nun. Ate na, puyas usay naka-shotgun lagi napatay. Kumagay ito boy? Gamay light nga. Nakahil. Wala siya bala. Naliyo ko to kayo. Ano to? Nag-comment parkour to ko. Pato siya bala doon. No mercy. Ano ko ang 14. Ay, ako din nakapatay ng konde. Dito to. Ah, wala dahil. DJ criminal. Kriminal. Di ako ipatay ito na. Oh, ikaw mo dito dahil. Nahitan ba? Din ang 14 tao napatay. Ay, Mabili ko na popcorn. oo. No, kontro! Tag-ina ko. Kontra. Yan, kay. Daghan na kayo. Bugo. Wala, knockdown siya na ako. Napayusa dyan. Nagkaon man. Tabang. Urot na ako dari kunta diri. Doon ako bakla. Abang. Abang. Daghan na dyan nila dyan. Naganaga. Namamatay na. Nagsakinan. Ay, Padong nagmutar. Patay na noon eh. Ay, kaduhan naman ako na. na may kunta diri gud ang gipatay tulo ko pag ginawat padong na. Ay, Dubai ko. Tawa, Mark. Ilang masarot sila. Asa na. Mga ka-order. Rematch daw, rematch. Ari mo sila. Sila. Pila ka buok. Minuto ito kung gagawin ni Sausaw ba? Tara. Gawin na yun. Gawin usap. Kani. Nagkawin pati kayo dahil. Tapit. Wow, biyay. Yun, rush. Nagras. Mm. Wow. Mm. Yun. Dili, dugay mo ni maghuman. Tuwas buang. Naka-record ni. Tuwas amaw ba? Hindi, mag-ready na lang. Ay, mo niya. Oo, di naka-record ay. Nanggara. Ako sa way record eh. Ni nanggara. Tuwas amaw ba? UG versus UG. I-title kay UG versus UG. UG versus UG 3 1 group. Matang na chicken dinner. Salig mo ni mo. Pila na kill mo do? 9 pa. Oh, 9 pa? ako do 1 pa. Duha ka squad na urot na ako. Duha ka squad. At least UG. Duha ka squad na urot na ako. Natrasukal ba dito na Pag-ready mag-usa? na lang mo.
Ambot na rin. Ganahan sila mag-rematch. Ay, gawat sila. Kung Lagot ka. sayaw na sila. Ay, ay. Watching, patanawan sa move na ko. Lagot ka. Kita kata po rin. Nay mong pander eh. Nakikita siya? Oo, kita siya. Rematch yun sila, oh. Naka-30 kay full attachment akong Victor. Nag-con naman sila, nag-step ang ano. Nagsayaw-sayaw rin sila pero Murimat ko sila. Mag-ampo na sila mamatay. Mag-ampo sila mamatay ko. ay may. Sigara namang may. Char. 9 kill pa. Ya, pila pa? Pa. 20 pa kontro. Doon ng 20. Wala na kay bala. Aro, gadagan ang guro. Wala ka ng horns. Napadya na gadagan. Nice to. Oh, patay. Oh, lot of moves, uy. Dito ayaw. Katong nagdagan sa blue house. Ay, dati. Pero, naskay. Ikaw nagkahuyan ang 3 sa 3. ato ako diri. Ayaw. Mahil to sila fix. Sad naman. No. Sabi nila na. Wala ba kumpo? Ay, cheater. Cheater. Uy, mali ginagawa king mo. Ay, kaputay na ko. Dungta, cheater ni. Ah, mga bot. Hindi mo order. Okay, bye. Rematch na ta. Wag ka na mapalinlangan. Mag-highlights ako ron, mag-edit ko ron. Latras doktor, hindi nang musa. Gitsa ka to. Uy, wagsak. Ingin na, ngayon na. Ay,